Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na, promise. Sheila? My goodness! No. Dili na tinuod. Wa ko mag-cheat. Wa lagi ko mamakak. Dili na ako. Wa ko may bakol yan na naana sa kong folder. Dili ka makadinay. Kami yung duha niya na nakakita nga natagak ni Gikan si mga folder. Bitaw, nakakita gyud ko. Kamu tingali mo nagbutang ana, no? What? Okay, aron mas settle ni. Muadto ta sa Student Affairs Office. O sige. Dili ko guilty. Nagsulti ko tinuod. Asa sila to? Sundan na to. Maunay na hitabo, sir. O wag ko'y idea asa nagikan ang paper. I swear to God nga wag yun ko ana, sir. And if ever man nga nag-cheat ko, ngano ko ta nga ikip man akong ebidensya. Ako na lang ito nag-dispose immediately after sa exam. Still, dili na maka-change sa fact nga gikan na si mong folder. O dili lang ako nakakita. Kaming duha niya na. Yes! I can attest to that. What if ringon mi nga nakakita sa mi nga doon ay gi-insert siya ng mga papel sa folder ni Sheila? Sir, sorry. Bisorda mi diretso. I'm paragod. Wait sa ha. Sir, paminawa mi. Sigurado ka sa imong gisulti? Wait, Carlo! Nadi mo rito! Hawa man mo dito! Sir! Natural na yung i-protect si Sheila kaya man ang girlfriend. What if? Sir, excuse me, sir. What if doon na mi evidence? Wa mo nagkabangga, nakakita nami. Pagkabangga na ninyo, alerto na tayo ni Jed. Nag-feel mo ko nga doon nag something. Mado, ako na yung givideohan. Og, wag ko masayop. Salamat kid kaayo ninyo, ha? Kamugid mo'y nakasave na ako. Di magod entirely. Kay bisan wa pa mi, palpak magyapon lang pagplant nimo kay di man ito ang final test questions. Pero, nakapalig-on good ang video ni Jed. Oo. Wow na nung kayo sila. Suspended, bigid. Wa ayo tong bayhana bisan saon. Unsa kailang problema na ako sa? Sa pa, kasina. Sangko sa langit ang kasina atong babayhanan ni mo pa. Dili kay sangko ra, oy. Lapas pa gani di ay. Kay bisan no saon, wa ra gyud niya siya sa imong kamingking. Og labaw sa tanan, wa gyud amor niyas Dodong Carlo B sa gamay. Da. Grabe, no? Naagid yung mga tao ngayon, ana, sa? Mura man og sa mga novela ra na og mga salida? Naagid sa real life? Ay, sus, naidaghan gwa pa, oy. Wa manggunas inyo, god. Mao nga nakalitan ka. Pero dinhi sa syudad, naidaghan, oy. Bisan dito sa probinsya, doon na sad na. Pero walang ka makasugat. Basta, kay daghan ng klasiyas tao, bisan asa, naana. Siyempre na gidugma. Kapahuway na tas tunanan. Marayon ta? Ha? Sa ila di Sheila? Oo. Uy, wapabayo ka pa ng hida. Pila ganit ka days dito? Kung pwede, 3 days mas okay. Pero di sa pwede ka mulapas ta kay... Siyempre, naibiyahe ang mong family. Depende sa dun sa itong mabtan dito. Ngalig makasamog sa ta kung mabtan tag 3 days. Depende na sa sitwasyon ba. Ang ato pag-stay dito. Ngalig, gamay ra ang place ba, maikog ka. Mausad. Sakto ka. Okay, sige. Magdepende lang unya sa sitwasyon. Kadaghan ining pagkaon nga imong gipaandam nila pa. Duha ra man kahato sila. Okay ra ni Teoy. Dili naman sa di para nila, good. Para manistanan. Excited na baya ako magkakita sa ilang reaksyon pa.
Sigurado nga masyakoy gud ni sila inigabot nila ba? Unsa ko'y masyakoy ti uy? Ay, masyok god, Masyok. Si Awa ba yan yun? Di mo ti. Oy, di ba yan unta ko tuntad sa akong bana ba nga mo ani unta gwapa ba? Pero ako yung nakumbensir pag ingon ako gwapa nga tuwa sa gawa sila si nanay ug tatay nimo og ako ilang gibinlan nimo. Maubat eh? Ay, huy! Ay, tuod! Asa naman kuno dapit sila sa Dudong Carlo og Jen? Do, mauna ni? Mauram ni bay din ng debita. Ma'am, tigisulti atong gipangutan nga diretso lang ta, then makita na dayon na to ang bay ni Sheila. Pero, mauna ilang bahay do? Bitaw no, mao ka ni. Tawagin lang si Sheila, be. Abo. Ngabli ang gate, no? Ay, diretso lang! Sod lang mo mga dudong! Oh, Dali! Si Aristides? Ilag ni ining bay, do. Oh, no! Oh, Diretso lang dong! Ah. Diretso lang mo, diretso. Soda. Diretso mo, diretso. Dia na lang. Dia. Okay na. Dia dong, dia. Lado. Ah. Muram di palasyo. oh, Okay, kana. Paturi sila eh. Digawas. oh. Nauna ta. Uy, nauna ta. Di kang game mo ka. Dayon mo sa mong panimay. Uy, naunsa man mong duha. Oy, wa man mo'y tingog-tingog diha. Ano mo? Ay, sorry. Kiyawan ko naman. Sure ka nga bayra ni She. Di ni hotel. Grabe sa hotel, uy. Mura na ba ito ni hotel? Kung di ni hotel, palasyo. Tipo na din magpuyo, mao din nga close kay mong duha. Ay, sa tinuod lang. Wa na ko din hinagpuyo, oy. Sa una rato sa gamay panis, gwapa sila. Pag kami nyo nako, ni pahawa na ko din Pero, mag-anhian rasad ko kung kinahanglan nun yun. Parihas karon no, tos abroad ang tatay ug nanay ni gwapa sila. Amang ni ako. Ako yung inahan karon. Inday Sheila. Andam na ang lamisa. Sige. Sige mga onsa ta. Gigutom na tingali mo sa biyahe. Dali na mo. Wa pagkahuwas siro. Pido. Rich girl this Sheila, no? Nauwaw mo ko do. Anong mawawang ka? Rich boy mo ka? Feeling na ko ron. Pobre magay ko. Ha? Kung feeling mo nga pobre ka, unsa naman tawag na ko, ha? Poorest of the poor? Lagawa eh. Wa ba yun ko mag-expect ini do? I mean, if nag-expect man ko nga rich girl siya, wa ko mag-expect nga ini ka rich. Parehas bitaw ta. Kita ka dong yung dakong frame sa sala. Nga buragid siya og princess. Pag di mo magulo niya. Kalmahar yun no? Kalmar dyan kayo, as in. Sus! Unsa man? I forgot. I forgot. Pause dito aron makahibaw ang tanan nga. Mao ni bay ni Sheila nga ilang gidown. Ayaw do, ayaw. Ha? Anong di man? Muhangyo lang gid ko ha. If mag-post mag mga pictures, ayaw lang gid i-mention nga amo ni. Pero nga naman. Basta lang. Dili ko gusto. Mao ba? Oh, Okay. Mao kay ang gusto. Pero ang kamudi ay di mo magpicture. pwede ra, pero di lang niya ipapil og post. Daw kawa. Sige lang, ora. Okay ra na. Ingo masad siya nga maghuwat lang ko sa right time. Okay. Nasa di ingunan na, no? Pero sige. Okay, sir, para nai-suspense ba? Tingali, doon na sa plano si Sheila. Kanus ay isag pa sa mga dagway atong Karen ug sa iyang mga alipuris ang kamatuuran. Wawa, kamatuuran, ha? Kamatuuran. Pero do, sa tinuod lang ba? Mm. Di na ko ma-explain. Pero feeling na ko, unworthy man ko niya. Tarong day.
Drama-drama, oy. Tinubi to, no? Kaya kung sa Tagalog pa, sus. Nanliit ako do. Oh, Nanliit. imo ra ng ego do. Ha! Mga tug na tay. Sayo ra ba ko ta? Isuroy nila sa ilang farm. Tug na ta? Hayahaya ng bata eh. Naghagok man. Ako daw, wa pa dyan taon to ka Ay. Ego ra ni mo doy. Igor jud kanin ako. Pero dili matingali. Nauwaw na jud ko. Tungkol kay hilas kay ko. Feeling rich. Mami ug daddy pa'y akong tawag sa akong parents. Pero si Sheila, nanagtatay. Simple kayo. Mangulik tabag mga plastic nga botelya. Nga abi sa kadaghanan nga para siyang pagkaon ug other needs. Kani. Ay. Mausan akong pagtuo at first. Pero di ay. Uwawa gid anyway. Di man ko pagkay niya. Ay. Makigbuwag tala magkahakusa. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!